karong sa iyong buntag, ikan sa among balay dito sa talo, to magipuy-an, padulong dire. Sa wapamimugikan, gi-greet na mo ni Father Ado ang among buutan nga driver nga si Arnold. Arnold, Happy Father's Day. Unya, akong giingnan, Arnold, Father's Day man ron, ako sa drive, ikaw sa sakay, anas front seat. So nagdagan me, happy kay tan-aon si Arnold nga dito sa front seat, samtang ang obispo ga-drive. A simple gesture of gratitude to a good father of a family. Sa tanang mga buutan nga amahan, salamat kaayo sa inyohang pagkabuutan o sa inyong daghang maayong panig-ingnan sa inyong mga anak. Atong pagpakan atong mga amahan. Diha man kunoy usa ka misis nga miingon sa iyang bana, Dong, Father's Day man ron, relax karong adlawa, ay trabaho. Nalipay kuno kayo ang bana, ay salamat makapahulay karong adlawa. Miingon man ang asawa, God, okay rana kay ugmapuhon, makahuwat man to nimong daghang mga labhunon o mga plansahon. Makatandog ning mga bana nga buutan, no? Swerte kuno kayo ang mga babay, oy, kumaminyo mo o laki nga buutan. Kung kugihan kuno ng inyong bana, sus, everyday kuno is like a holiday. Pero kung ang inyo kunong bana tapulan, everyday is like a labor day. There is a meaningful quotation that says, God's extravagant generosity compels us to be extravagantly generous towards others. Ang naghinubrang kaayo sa Dios, magtuklod kuno kanato sa paghatag og sobrang kaayo ngadto sa isig katao. Mga igsoon, kining maong quotation makatabang nato sa pagpamalandong sa kalambigitan sa mga pagbasa ni ining Dominguha. Sa unang pagbasa from the book of Exodus chapter 19 verses 2 to 6, ang Dios nagpahinumdom sa katawhan sa Israel, giunsa niya sila pagluwas gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Matud pa niya, nakita ninyo unsay akong gihimo sa mga Ehiptohanon ug kun giunsa ko kamo pagdala dinhi kanako sama sa pagdala sa usa ka agila sa iyang mga piso diha sa iyang mga pako. Pagkanindot nga paghulagway. Sa ilang gihimo nga kasabutan, usa lang ang gihangyo sa Dios. Tumana ninyo ang akong mga sugo, ug kamo mahimong akong pinalabing katawhan. Mga igsoon, nasayra nato nga ang mga Israelita wala magmatinud-anon sa Dios. Ilang gisupak ang mga kasuguan. Apan bisan pa ni ana, wala sila isalikway sa Dios. Ang Dios nagpadayon sa paglaban kanila. Ingon ni ana ang way puas niya nga pagpangga. Sa ikaduhang pagbasa from the letter of St. Paul to the Romans chapter 5 verses 6 to 11. Si San Pablo nagsangyaw sa dakong gugma sa Dios nga gipakita pinaagi sa pagpakamatay ni Kristo alang sa atong kaluwasan. Ang pagpakamatay, mga igsoon, lisod nga buhaton. Posible nga dunay magpakamatay alang sa usa ka matarong nga tawo, matud ni San Pablo. Pero gipakita sa Dios ang iyang dakong gugma nga sa dihang si Kristo nagpakamatay para kanato kita mga makasasala pa. Mga igsoon, kinindakong gugma o kaluoy sa Dios, mausab ang tema sa atong ebanghelyo from the Gospel of St. Matthew chapter 9 verses 36 to chapter 10 verse 8. Dinhi gihulagway sa ebanghelista ang kalumo sa kasing-kasing ni Jesus nga natandog pag-ayo sa dihang nakita niya ang katawhan nga kulang sa pagtagad.
napasagdan. Murag mga karnero nga walay magbalantay. Tungod niini, gipadala niya ang 12 ka mga tinun-an alang sa usa ka dakong misyon. Ayuha ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, limpyuhi ang mga sanlahon, ug papahawaa ang mga dautang espiritu. Sa dagan niining mga pagbasa, atong makita ang kamahinungdanon sa pag-ila nga gihigugma kita pag-ayo sa Dios. Kini gyud ang dapat mag-una. Before any ministry of service, before any missionary work, we need to recognize first that we are beloved in the eyes of God. Kini nga pagsabot mao'y maghatag sa mga tinun-an og maayo nga motibasyon sa pagpangalagad. Kung kini dili klaro nato, dili gyud mahimong sakto og maayo ang atong mga katuyuan sa pagpanirbisyo. Our efforts can be driven by a need to prove our goodness and worthiness. Mutrabaho og mga lagad ta aron lang daygon og pasidunggan. Ang uban aron makakuha og boto gikan sa mga tao. Imbis nga musirbisyo aron mutabang, mahimo na hinuon kining paagi sa pagkontrola o paghawid og mga tao. Mga igsoon, kini nga matang sa pagpangalagad ato bayang makita sa daghang higayon, mao ni hinungdan sa pagkawala sa kadasig sa daghang mga tao, panag-away ug walay pagsinabtanay. Kung ang tanan magsugod lang unta sa pagsabot nga kita pinalangga kaayo sa Dios, if we only start with knowing our belovedness, mutubo kita sa atong pagkagawas nun. We grow in freedom. The freedom to serve joyfully. Magbalipayon kita sa atong pagtabang, sa atong pagpanerbisyo, regardless of people's reactions. Magpasalamat man ang tao kanato o dili, magbaton ba sila utang kabubuto nato o dili, okay lang. Dili man kana mo'y atong gitinguha sa pagtabang. Mitabang ta, dili aron pasalamatan. Kung dili gusto lang ta mo paambit sa kaayo o gugma sa Dios. Ug sa pagbuhat niini, malipay na ta. The freedom to serve peacefully. Daygon man ta o dili sa mga tao, gawas nun ta nga mga lagad tungod kay kining atong gibuhat dili man para sa kaugalingon, kundili para sa Dios. Igo man lang ta mitubag o mibalo sa kaayo sa Ginoo nato. The freedom to know we are precious and beloved just as we are. Tinuod mga igsoon, gitawag ta nga muhimog dagkong mga butang para sa Ginoo. Pero, hinumdumin ninyo, magmalampuson man ta o dili ang atong pagka pinangga sa Dios, dili gyud mawala. Debita usa ka pari nga gipasalamatan, gidayi, gipasidunggan human sa taas niya nga pagpangalagad diya sa usa ka parokya. Abi ninyo sa iyahang response speech, ang pari igo lang miingon, pasidungog o walay pasidungog, dili taangay malimot, giunsa ta pagpangga sa Dios. Just never forget how much God loves you and me. That priest knew very well his belovedness. He understood what Jesus said to the disciples, "You receive freely, give freely." Nakadawat kamo nga walay bayad, panghatag kamo nga walay bayad. Aduna bitaw po'y mga tao nga maayo kasing-kasing ba? Kunya, sa ilang pagtabang, ako silang pasalamatan. Abi ninyo, mutubag, Bishop,
iyamaning tanan sa Dios. Ang tanan iyaman sa Dios, igo lang tanga, himong pinialan. Sumutabang lang ta bishop, kutob sa atong makaya. Pagkanindot, makatandog yod, makapausab sa kinabuhi. Mga isuon, kung ingon ani lang unta, ang hunahuna o pagbati natong tanan, mausab gyud ang hulagway sa kalibutan. And so, we remember this always. God's extravagant generosity toward us impels us to be extravagantly generous towards others.